Ay mga kabisdak, shoutout dahil sa Maricopa Shopping Emporium. Shoutout nila ni Rocky Channel, Orville Felices, Bohol Pride TV, Jeff Nak TV, Vina Adventure, Beth Bustamante o kang Ma'am Rowena M. Langer. Kuya, ayaw di kalimot mga kabisdak, pag-subscribe sa iyang YouTube channel, sa akong director sa CCTN Channel 47, ang Wilnard Banso. Ay kalimot sa pag-follow sa amuang channel Jason TV, like, subscribe. Dahil salamat, ug may udto. Paitan akong kinabuhi karon. Nag-edad na lang ko og 40. Wala gihapon ko na minyo. Itsuraan lang ako. Wa joy na ibog na ko. Nababay. Paita jud. Itsuraan ako. Sus. Daghan kong gipanguyang babay. Wala jud ko sugta. Paita jud. Itsuraan ako pagkalalaki. Ambungan. Sus. Gwapo ko. Kita mababay padaan wa na nagukod na ngano ka ha. Ngano ka ha. Unsay na kanila ug wala nako. Matay. Dili ni mahimo da. Idara nako. Ya karon wa gihapon ko maminyo. Napaabot nako. Bulingkod sa ko. Bisag na matagak diri rong babae. Basta lagi matagak babae diri. Ako ajud wa mangilog. Lah, usa mas dalusoy dia. Gayaw-yaw mang sira usa. Hinto to may matagak diri. Lusoy. Oy, man. Usa man rin gayaw-yaw mang gari ka usa. Kuan ba ka nang tait kayo na akong kinabuhi ron? Ano din kinabuhi day? Edad na lang, kung 40. Kita kag 40 nya. Wala gihapon ko ni Minyo, hanod karon. Ay ati, mura yung problema, tagaro mo gyapon kayo yab. Wala ko problema. Balasa kay nimo eh. Ano mo kayo yab na tsuraan man unda ka? Mo lagi hitsuraan ko pagkatao. Oh. Padagan bang ipong-iban sa una ko. Murag balita na ako pre, murag ambot man to napulo ko bayan ng ipong-iban pre. Napo, ito ka babae ang itong iban. Nya wag gyapon kasugta. Wa ako sukta ni Nina. Ang buot Lingkod pre, lingkod ko pre kay Lingkod nako na, pre. kuha mo pre. Abi nimo pre, ganang mga babae pre, simple ra kay na. Kasi mo gina silang tarungon pag kuan, di po siguro po bisita. Ang gwapo tinuod eh. Ako ba ito Ang mga babae pre, sayo na kay na para sugton ka. Dapat nang bisita ka, imo sigurong chat-chat ra siguro. Ayaw chat-chat o text-text, dapat imo gyud silang bisitaon silang balay. Makita gyud mga interesado kanila ba. Dahil pa yato pre. Gunahan sa kang babae pre, nata ko i-recommend nimo. Asa mo ba pa na sila? Wala lang. Gunahan ka. Pasalamat di ko pinatay abot ka. Gwapa na siya, pre. Kani babae na pre, tinuon, naam ni si anak pre. Nay, anak ka lang. Hindi ka, pre. Kira mo ni anak. Hindi ka piloan na ka na, pre. Ayos kay excited. Kaya kaning bayana. Dagka na siya anak Anak. pero sexy po niya, chubby ba? Chubby. Managing nila pre nga. Pre. Managing nila pre nga, chubby is the new sexy, di ba? Oo. pre. Pero ganahan juga pre, kabala ka kay ako ko ipailaila niya. Ganahan ka, interesado juga. Sure. Sige lang, ay kabala ka, relax lang diha kaya ako ligang pilaila. Okay ra nimo ni anak. Okay na anak, pre. Sure ka? Eh, Bisag pagpila ka bugs, yang anak kay murag di ko na sayop sobra tong 5. 5. Okay ra nimo? Kara. Sure yun. Asa orang, pre? Kita kana pre. Kana? Wala. Kana oh. Eh, pre. Kanang baboy ba dahil kana? Oh, Kiri- chubby pre. Kurimang Chubby. upaw, pre. Chubby is the new Kurimang sexy, upaw, pre, no? Ayaw, Okay na ka na? pre. Ayaw, pre. Kurimang upaw na slide ang langaw, pre.